Ini. Guys, today's vlog, gumawa kami ng kuray sa ibang isla guys. Sama si Kulot, si Fox, dun sa pananakpan, si Victor, si Bossing, Kevin. Stay tuned mga kapatid. Kaya nandito na kami guys, kabilang isla. Dito kami nangunguha ng kuray. Ta, naglutuan ka. Degar-gara. Dah. Kau teman. Nah. Kamu kau tuh. Doa. Tidak. Buka tiket atang ber. Ba napakatan damutan? Kalian daw. Ang kau tuh may tanto ini. Toto. Bili. Yung sa to. Mot. Ano mo na? Hindi ko naluto. Nagtatalata ang mga tao. New technique guys, pangkuha. Oh, ito. Gamit sa pangingisda. Oh. Nilagyan na. Oh, ano yun? Stano rin mo igalgalo tayo. Turoy man to. Apay, dua. Hindi pala pinag-awatan. Tayo turuan, baka nakalada gitu yun. Ito mo. Ito yung tayong ato dito. Kakalkali ni niya. Bakit mo naman ito, Victor? Kandasat-sata yun. Baka naalaan dito yung ruday. Lambat guys, ito yung pangkuha. Basta ka mo. Man. Charan ko. Di mo tugkulan? Ano yun? Ipagtipunin mo kasi. Guys, naglalagay muna ng trap. Tapos kukunin mamaya kung may nakuha. Pag doble mata, kulot. Pag malam ka. Dalalay mo na tara. Kaya nga pagpa kayo. Ito, gulo na halad daw may di kalman. Kastanay. Victor, kupi ng mga kastanay. May mamngada. Well, Amang. mang.
Apa yang ngata nalalay nga di kuya? Di nailon. Dapat di kini kalkalin sa ito niya. Buka ko si karo. Ini damo. Adak-tadang ko na daw, dali ka daw. Sayang sabon na tayo nga taw. Kayo na. Kita may press takki na na. Ikatak-tak eh. Oh, tarap guys. Kita man na nagpukupkulan dito. Guys, ilagay natin. Oh. Oh. Pai. Yan. Balikan natin after 30 minutes. Apay. Kita man aja nih nabo. Tadi mamulay bagbagam nyo. And guys, manananghalian lang kami. Tsaka kami magpapandaw. Pagod na kami guys. Ulam namin guys. Tangi. Uy, gamarang mo na eh. Kape. Kapi bakit lang. Tangi guys. Kape. Kasi nadapuro natin ako. Dragon fruit. Nakaon na tayo. Lah. Ada may tangkap. May punta mo pinipukul. Aji hanga mawatan dito sa ulo. Baka nitong. Nakita kin pababa na yun. Ngayon dajay. Nangala. Parang. Patay kasi makatalo nga ta. Sukitong pag gini. May nakuha ng isa guys. Di pa kami nagpapantaw eh. Naglalagay pa lang kami ng trap. Nanguha na. Ano? Sausi. Ang dakulin niya. Tuki ko mo Uy. Tignan ko baka inipit na lang. Tudugom latas dyan. Karawa mo na. Karawa. Ganam. Mabutol ni. Hey! Nakatalaw ay. Kinarawam la ko man. Kaya nung nagipit. Hindi na ginamatan. May natinak yan. Yun. Nailo. Nailo. Kanya maging pagak data. Kulo. Wala kami kutsilyo, Jake. At tinapalitan dyan.
Gram. Nagutsilyo na. Dre. Oy. Makatalawon. Nagilot ni ang umanay ti ima. Di ata tibayat na ilot. Aray. Pas. Aray. Pamti na. Arya amon. Dapay ya. Natudo oy. Datan ni tayo na ni. Takot kili ah. Natangkom pala daganang. Naala. Naipes di dadak. Awang kasi yan dadak. Kumadadakal tag subli tayo. Tagganagan. Ayan. Martes. Nagadura mo na niya. Matan na kami. Ayun! Nay. Bibit ka kumalulod na. Dakal. Oh. Ni. Bata mo ni. Hihi. Pinagawid na. Hihi na. Nagawid na. Natudok sa tatay. Haan ang nagawid ya. Narod. Naisap ko Sabay. kasi. Yung may saramay na. Ni sabi lang. Then. Ini mo. Mulay. Uray. Diyan, tignan. Yun ang dudata, beda. Awan, natin sa pala gambar ka daw dito, na. Natin sa pala gambar mo ko. Lumaw. Nalupaw. Mga alak angkal ni, taning. Ang karga niyo mo ito na. Data ni, nakalasi mo data na yun. Bilag mo dan. Tinggal ito na nang ginay sinayin ko na eh. Uman, ito tak ka. Marok. Ni. Gay pa mo. Ni. Ha? Ano ba? Lalaki. Okay. Lalaki. Lalaki ay taning. Taning. Nadua po. Wanain pa na lalakin. Ang panay lalaki. Pinatanay, alam mo. Ano pala ako nagkabita daw kita. Baklipi na yan. Hoy, lagaw ka mo. Oh. Anong may tanto mo na dyan? Pamutarami mo na yan na ipitan natan. Pita na yan mo baro. Nay. Yamurtong na sa. Kasta mo diye pare kada mo. Ado kada tawag kita tiket. Apa yang tenang lima dari Pero tanda. Payumaan Doa dili taray ta. Ha? Doa. Ngawanin. Yaman na lang si. Hoy, baga-bagang tumo kami barokada. Ang dapay mo. Beng, come on July 3. Dadak lang ipili dyan ay unag makikita. Dila tumpa. Among buhang niya. Day. Dati day. Nay. Ang dapay na ala ng adwa. Nay. Isa na silaw. Isang silo? Nay. Dito ang nagyan na. Ay, ban ito dyan dito kaya ay tayo. Katumata ko baro. Tapos tanay, tapos lang doon sa tatal daw niya. Tatal daw, bisugyaw. Dakalipi na dyan yan eh.
Yan, init na guys. Lagyan natin ng mantika. Ay! Tapos bawang tsaka laso na. Paghaluin na natin guys. Hindi lang yun. Parehas lang din. Ito. Ang pagtubig natin guys is Mountain Dew. Lagyan na natin lahat. Hintayin mong kumulo guys. Yan guys, lagyan natin ng paminta. Kumukulo na guys. Tapos oyster na isa. Oyster sauce guys. Ayan. Lagay mo na lahat guys. Hintayin natin kumulo guys. Ayan. Lasahan natin kung masarap. Masyadong matamis guys. Lagyan natin na magic sarap. Yan. Lawayan mo guys. Ay, lasahan pala, lasahan. Ayan, sakto na guys yung lasa. Pwede na natin ilagay yung kuray. Hintayin natin kumulo. Hintayin natin kumulo guys. Balikan natin mamaya. Yan guys, malapit nang maluto to guys. Ito na yung sineperate ko guys. Bali lagyan na natin ng sauce. Yan. Yung sabaw guys para mas masarap. Mapait kasi ito guys. Ito yung bibigay ng tamis. Ayan. Yun. Yan. Yun guys. Yan. Yummy. Kasi ito guys, haluin na natin ng mabuti guys. Dapat to guys, walang matitirang sabaw. Para yung sabaw guys, mapunta sa laman ng kuray. Yung lasa. Lagyan na natin ng takip muna guys. Wala yung takip guys, hindi magkatugma. Kaya ninalagyan ko ng singat. Singat. Ayaw pa rin. Ala.
Ano? Ayun. Ayun. Yan. Yan guys, malapit na maluto guys. Konti na lang, wala nang sabaw. Pero ayos na to guys. So, maganda yung konting may sabaw. Yan. Luto na to guys, luto na. Ayos na yan guys. Kunin na natin.